para sila nang o. Ante, kagarmaya. Awa na. Nagtuo kag nangati ko si Muhati. Tinuod ako sulti, tara. Tululol. Anak. Buka, oy. Kaya mo, aki pa kong isabi. Ito na lang buka. Kaya man. Isa man, tao nagla. Si mama ni mo, sige ko pawik, sino padulong diri. Kasakit-sakit yan. Ano tinagan nito si Maria, si Vicky, si Claire? Dali. Agay! Uy, siguro ta Maria, oy. Siguro ta ma-absent sa imong mama diri ah. Gawa, uy, nasakpan man ang unta ni mama. Alam nga di ta masakpan, gisumbo mo siguro ta diri pawik. Ano ko sumiro jud kina sa diri pawik ba? Sao na to nino? Ay, saging mo. Yan na ang naunaan mong problema, Maria. Unaon sa takay gutom kayo. Ay, saging mo. Dahil mo ka, eh. Makahinga. Tuyok ba, tuyok. Asa ka to sila nang ato? Uy, pura sila o. Unsa man na ilang gikaon? Akong duulon di. Ang kaskay ba? Bidi, Maria, Claire. Parang pwede ninyong panagan. Alam nga, hindi mi mudagan. Manasakpan mi ni mama, gitugan mi ni Dudong Pawiks. Kasi kawan ni Dudong Pawiks. Lucio, lain pa yato ba? Anong kabalo man ka nga diri mi paingon? Alangan, naagian man kunyo nalibang. Gagway sa duha o. Hagunay imong ilo no. Mali, bunot in tawon. Katawa bitaw Maria. Inig uli ni Moron, impas jud ka. Laka. Unsa man taon mo oy, dili ko ninyo ubanan minikuli. Ano to dudto ninyo? Klaro mo hatod si Lucio si Mama Maria kay mahapit pa ba ako sa palengke kay gisugo ko ginamos ni Mama. Na Maria, dili jud ko kahatod sa imo, pasensya kaayo. Ano man pud Lucio? Muhapit pa man gugo ila ni Jik Maria. Kay magkuha ko sa baktin sa Himarako. Si Clean lang jud mo hatod si Mama Maria kay di mami pwede ni Lucio. Ha? Ako? Temsa. Unsa naman po'y alibay ni mo, Claire? Claire, impas jud mong duha ni nang Marlene ron. Ay kabala ka Claire kay ang giandam ni nang Marlene karon round timber man. Oh, grabe pud mo oy. Dapat kaibigan wala giwanan. Oo, jud Claire. Sa mga apiki nga sitwasyon di jud nato ni sila maasahan ba? Dagway oh. Ay dagway isa oh. Ikaw may nagpasimuno Maria, ikaw lutas na imong problema. Gani kinalibang ko. Wa ko nakit-an ng Marlene nga nagkuyog-kuyog sa inyo. Maria, kaya ra lagi na nimo. Kabalo ba ko si mo hano nga imong mama imo ra na pagkuturo. Mao gyud. Mao gyud na specialty ni Maria. Ah, grabe katawan raman ko ninyo. Kabalo mong na problema na gani ang tao. Relax lang Maria. Kaon og saging oh. Maria, ayaw ka balaka. Tudluan ti kag teknik sa ingon ani nga sitwasyon. Pila man ka book notebook nimo diha? Saan ang notebook Claire? Tulo ka book notebook nako, ngano man di ay? Ang 5 ka notebook nimo Maria, ibutang nimo sa imong lubot. Unya, ang 5 ibutang pud mo sa imong likod. Para inigbuna sa imong mama, dili sakit. Yawa po ni mo teknik Claire oy. Alam nga, nasuwayan naman ako na. Sure ka Claire, effective na. Bantay ka ha. Unya Maria, ready na ka? Ready na unsa? Ready na mabunalan ba? Klaro. Uy, tara manguli na ta. Patay ka. Alas 5 naman lang kapin. Dugay man nakauli si Maria. Karon na ka bata ka inig uli nimo.